So once again, welcome sa tanan nga ni adinhi sa Plaza Rizal sa Tagbilaran City, Bohol. Live kita karon dinhi sa atong dialogo sa pagtuo. Diin ang diskusyon nga hisgutan karon sa dili pang atong main event. Ang atong main event mao si Brother Efren Yap de la Piña o Brother Ismael Bahinting. Apan sa dili pa kana, sunhan kini sa dialogo sa pagtuo. Diin ang tema nga ilang hisgutan karon may tungod sa bunyag. Ang afirmatibo, Brother Alan Javier, Catholic Faith Defender, Tagbilaran Diocese. Ang iyang pamatud-an nga proposisyon, pamatud-an nga ang bautismo o bunyag sa masusong bata kabubuton sa Dios sumala sa gipadayag sa balaang kasulatan. So kining i-probe sa 10 minutos o pagasupakon kini sa negative side ni Pastor Margarito Pinoliad gikan sa True Doctrine. So ang atong rules, 10 minutos nga pagpadayag o pagpamatuod, 10 minutos nga cross-examination o tapuson kini sa tagtulo ka minuto nga summary. Din ang unang speaker mao ang negative o ang last speaker mao ang atong affirmative side. So di ta maglangan kay doon na patay main event din sa atong dialogo sa pagtuo. So atong tawagon ang unang speaker alang sa proposisyon pamatud-an nga ang bunyag o bautismo sa mga batang masuso kabubuton sa Dios sumala sa gipadayag sa balang kasulatan. Atong hatagan si Brother Alan Javier sa 10 minutos sa iyang constructive speech. Ang imong 10 minutos magsugod sa imong pagsugod og sulti. But Alan, salamat. Tinahod nga tigpailah, Brother Paul San Pablo Alima, sa kadibiter sa Simbahang Katoliko, kanhi Saksi Jehovah. Pastor, ang akong may hapos tanan nga nagpalibot no sa mga nagpamitaw ganahan nga magisgot sa pulong sa Ginoo, si mga bagitan diri mga debatidor na Adres Bahinting, Efren Yap de la Piña, Ryan Bisira, pisali sa Trece Sali, no? O gakong pinanggang kapang si Margarito. Ang topic nga among isgutan kabahin sa masuso nga bata nga kini kabubuton sa Dios sumala sa gipadayag sa Biblia. So, insakto ang tema tungod kay kini sugo gyud ni sa atong gamhanan nga Dios o manluluwas nga si Ginoong Jesucristo nga din gisugo niya. Akong ipaklaro nga ang pagbunyag sa dagko way supak. Kay si Igsong Paul Alima dako naman ang gibunyagan. Ang akong mahal nga asawa dako na sad nagibunyagan kay bunagin man sa to sa una. So way supak ang iyang gisupakan karon nga mao ang masuso. Ang tubag nini gasugo gyud ang atong Ginoong Jesucristo nga gikinahanglan gyud ang tao mabunyagan, no? Juan 3:5 ngadto sa 6. Gawas kun ang tao mataw pag-usab. Pagbunyag gipasabot. Makasud siya sa kingharian sa langit. Ug dinhi gipaklaro nga strikto gyud ang Ginoo ngano man ang bata do na may salang panulundon. Nabay salang unsa man ning salang panulundon ani sa Lamentaciones or Pagbangutan 5:7. Nakasala ang una namong ginikanan, kaming mga anak maoy nakasunod. So, ang bata di ay dunay salang panulundon, dili buhat nun. Dili ka ng actual sin. Ang ilaha, original sin. Mao gani si Salmista David sa Salmo 51:5, klaro nga siya miingon nga, ang mga pulong nga iyang gipadayag, dautan ako sukad di kahimugso, makasasala sukad gipanamkon. Unsa man tong salaa, bot pasabot, walay grasyang makasantos. Di makasakag langit. Ngano man, way grasya ang bata. No? Muna hinungdan nga no ang Ginoo muanhi aron kabuton kuhaon ang grasya aron igahatag nga kining maong grasya maoy makapasaka ngadto sa langit kay wa may grasya. Mabitaw na sa episode 8:9, naluwas kamo pinaagis pagtuo dili kini inyong buhat gasa kini sa Dios. Tanawa, ang gasa sa Dios nga mao ang grasya nga nadawat nato sa sakramento sa bunyag, mao kini gitawag og sanctifying grace. Grasyang makasantos. Maoy rason og hinungdan ang bata
bunyagan. Ano man, dunay salang panulundon. Klaro man gud ang giingon ni statement ni San Juan 3, 5 nga to sa 6, diin si Kristo namulong, gawas kon ang tao matao pag-usab. Bunyag, gipasabot, dili makasud sa kingharian sa langit. Mao man Tito, Tito 3:5. Ang pagbunyag mao kini ang paghugas, pagwagtang sa atong sala. Mao na nga gikinahanglan gud mabunyagan ang bata. Kay nga naman pinadayag 21-27, dili gyud makasud sa langit kadtong tao. Kining bata tao man ni nga dunay bisan gamayng sala. Mao na nga pinadayag 21-27. Mao na nga ang bunyag mao kini ang makapahiusa nato sa Dios. Galacia 3:27, Roma 6:4 ngadto sa City kama 17-18, ang bunyag mao ang makapahiusa nato sa Dios. Mao gani ang Ginoong Dios mingon, ayaw ninyo pugni ang bata nga ipaduol kanako. So klaro kayo nga gikinahanglan gyud ang bata bunyagan. Kay ngano man unsa kunoy rason aron mahiusa kang Kristo. Kung ang bata dili mabunyagan, dili gyud na mahiusa ni Kristo. So mao nay rason og hinungdan nga gikinahanglan ang bata bunyagan. Mao na nga sa Mateo 28:19-20, ang mga pulong nga nagaingon, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan. Mao na ni, paghimo og mga tinunan. Na unsay buhaton para mahimong tinunan? Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Bunyagi kuno ang tanang tao sa tibuok kalibutan. So gikinahanglan nga bunyagan. Wa kay mabasa bisag usa ka buok na lang sitas nga supak ang Dios sa pagbunyag sa masusong bata. Wa kay mabasa nga gidili nga bunyagan ang masusong bata. Wa gani ang atong Ginoong Hesukristo klaro, ayaw ninyo pugni ang bata nga ipaduol kanako. Sa unsa man dayong paagi nga maduol ang bata? Ingon ang atong Ginoong, ingon San Pablo, ang bunyag mao ang makahiusa nato kang Kristo. Nganong gingon ana man? Tungod kay matud pa, ang sala mao may nag-ulang sa Dios. Isaiah 59:2. Wa may grasya ang bata, dili maduol kang Kristo. Mao na nga gitudloan ta ni Kristo, ipaduol nako ning bata. Sa unsang paagi? Bunyagan. Mao na nga sa pagbunyag sa masusong bata, kitang mga Katoliko ato pong obligasyon nga dili lang kutob sa bunyag. Atong iapil nga unta, agakon po nato ang bata sa pagpaduol sa Kristohanong mga buhat. Dili kay pagbunyag, maoray pagsud, sunod sa kasal, sunod na po niya na, mao na po ang iyang pagtupong sa tiil. So, mao na rason ng hinungdan dagang mga igsuon na mga Katoliko nga wa maluto nga Katoliko. Mao gani nga naghanag mga like relihiyon nagkadaiyag pagsabot tungod kay wa maluto nga pagkakatoliko. Kasagaran sa mga Protestante, gikang mga Katoliko, wa maluto pagayon na hilaw-hilaw, mao na nga nagpataka na lang sila tukod sa ilang simbahan. Karon dinhi sa Biblia nga akong gigunitan, naa dinhi ang dayag nga pagpamatuod nga klaro gyud kaayo nga ang bata apil gyud silang bunyagan kabubuton sa Dios sumala sa gipasabot o gipadayag sa Biblia. O na nga igsong akong pinangga nga katbang nga nagpanikad na sa iyahang 2 minutes. Salamat kayo. Nagpanikad na sa iyahang mga pangutana. Manghinaot ko nga doon na siya yung mga pangutana nga nagaingon dito nga naay mabasa dili bunyagan ang bata kana posible nga dakong puruhan nga mudaog siya ni karong adlaw sa amo ang diskusyon or pakigdialogo sa atong igsoon Brother Margarito sa sakop sa true doctrine ang pundok. Pero mao lagi ang akong gipadayag nga mga bersikulo tataw og tinaw kaayo nga naghayag pa sa kamaturan nga bisan sa sinugdanan iapil na lang nako ni nga sa pagtulunan kanus amanday nagsugod ang pagsupak sa pagbunyag sa masusong bata tuig 16th century na. Panahon na sa mga nigitawag og pundok ug Anabaptist. Pero sa mga tuig 1,500 paatras, walay misupak sa pagbunyag sa masusong bata. Wala. Walay nangahas nga mga Kristohano niya na. Diha na pagsugod sa pagbuak sa mga Protestante. Ang Protestante nay nagasupak-supak sa unang siglo sa atong kasaysayan sa Kristyanidad mahitungod sa doktrina sa pagpamunyag sa masusong bata. Gani naa sa unang Korinto
Ari lang ta sa 1:16 buhat 16:15 kama 33. Nga diin ang tibuok panimalay ni Lydia og sa karsel gibunyagan. Tibuok panimalay. So klaro tataw sa katapusan nga naagyoy makita nga gipasabot sa Biblia nga naay gibunyagan nga mga masusong bata sa balay ni Lydia og ni karsel. So daghang salamat og mayong hapon kanatong tanan. So daghang salamat Brad AJ no sa imong 10 minutos nga pagpamatuod sa tema pamatud-an nga ang bunyag o bautismo sa mga batang masuso kabubuton sa Dios sumala sa gipadayag sa balaan nga kasulatan. So kay nahuman naman ang 10 minutos, mo undergo na po si Brad AJ sa 10 minutos nga cross examination atong i-welcome si Pastor Margarito Pinuliad gikan sa True Doctrine alang sa 10 minutos nga pag-isa sa mga naglagubo ug nagbagabaga nga mapangutana. So ang imong 10 minutos, timekeeper, ang iyang 10 minutos magsugod sa iyang pagsugod sa iyang unang pangutana. Pastor Margarito, pwede ka moduol dire. So unang pangutana. Ako lang korhian tong gisulti ni sa moderator nga pastor, dili ko pastor. Yanor ako nga membro sa True Doctrine of Christ Defender Incorporated. Uyon ka nga ang opposite mao ang uyon. Opposite sa gidili, uyon ka nga uyon. Uyon ka nga ang opposite na dili uyon. Moderator, wa may magtapik og opposite, uyon, dili. Ang among topic, moderator, akong dili ko motubag sa pangutana kay dili man na may among topic, uyon. Lahi pangutana. So ako ipahinomdom no nga ang mga pangutana ibase lang sa tema. Dayon balikon ako ang tema nga ang mga batang masuso kabubuton sa Dios nga sila bunyagan. So Brother Margarito, ang imong pangutana naka-angkor nining maong inyong gisabutan nga topic. Uyon ang akong pangutana kay misulti gud siya nga way mabasa gidili. Busa gisundan ko siya. Kanang opposite sa gidili uyon ba? Okay, tubagan na lang Brad AJ. Kanang imong pangutana nga uyon, mamalihok ko, moderator, ipa-elaborate niya unsay punto sa iyang pangutana. May mo ba, moderator? So anda mo tubag ang atong affirmative pero gusto niya nga iklaro nimo unsay uyunan, unsay supakon. So gusto niyang ipa-elaborate. So Mr. Margarito, pwedeng imong i-elaborate, imong ipatin-aw unsa ang butang nga imong ipa-uyon dinhi sa affirmatibo. Basaha ang tema kay mao na ang among gikasabutan. Kay naa diha ang gidili ug naa ang uyon. So balik ko na ko ang tema no. Pamatud-an ni Brad A.G. Javier nga ang bautismo sa batang masuso kabubuton sa Dios sumala sa gipadayag sa balaang kasulatan. So dinhi nakaangkor ang pangutana ni Brad Margarito, uyon ka ba niini o dili? So, unsa may imong pangutana to? Wa mo balik ibibaliba sa tubag uyon ba og dili. Sunod nga pangutana, gigamit man nimo ang Juan 3 ug 5. Maura ba kahulugan ang born again o baptism? Maura ba na ang kahulugan sa baptism o sa born again? Mao ba ang kahulugan sa duha? Parihara ba na sila o dili? Tubag, ang Juan 3:5 nga to sa size nga akong gigamit, mao gi kahulugan nga pag anak nimo Margarito, anak ka sa tawahanong inahan. Apan sa pagbunyag kanimo nahimo ka ng anak sa Dios, born again in the kingdom of heaven. Tungod kay sa pagbunyag kanamo, mao man nimo ang nadawat ang grasya nga naabli naman ang langit ngari kanamo. Mao ni na born again may sa gingharian sa langit, dili born again sa mga pundok-pundok. Ug mao na rason nga ako gigamit tungod kay klaro man ang Ginoo niingon, gawas kon ang tao, mataw pag-usab, pinaagi sa tubig, bunyag, makasuot siya sa gingharian sa langit. Wa matubag ang pangutana. Ang pangutana nako, maura ba ang kahulugan sa born again o baptism? Mao man ako pangutana. Maura ba ang meaning o kahulugan sa baptism o sa born again? Moderator, pwede ko nang wa matubag, ayo pag komentaryo kay dili man na trabaho mo komentaryo ka, ayo laro pa sa rolo, dili
So ang objection sa atong affirmative, so di lang ta magkomentaryo no, kung natubag ba nagwa. So dito lang tag pangutana. So tubagon na ni Brad EJ ang pangutana. Og naminaw kag sakto sa akong tubag igsuon, klaro man na ba gigamit nako ang imong na maura ba? Ang tubag nako lahi lagi ni sa imong ginahuna nga born again nga pundok. Ang amo ang pagkakatoliko, ang born again maoning bunyag, ang pagkatao na mo pakusab pinaagi sa bunyag. Maoning born again in the kingdom of heaven. Mao ni amoa ayon ang born again nga pundok-pundok. So kung kana imong gipasabot nga maorang born again nga anang gitawag og pundok, dili mauna. Ang amo ang pagka-born again maoning pagkabunyag pagkatao pag-usab nga nahiusa na mikang Kristo, pinaagi sa bunyag. Ang akong pangutana, ang born again o baptism, ang meaning o kaluhagan, maora ba? Mauna, sakto na imong gingon nga ang bunyag na tao born again, na tao may pag-usap, pinaagi sa bunyag, mauna siya ipasabot. Dili na siya buhagon. Ihatag na to sa palibot ha, nga maora kuno ang kahulugan sa born again o ang baptism. Pero dako kayo kalaina na sunod nga pangutana. Kining Juan 3:5, tubig ni literal o dili? Formula nga gamiton, tubig na nga literal nga maoy gamiton nga elemento nga substance nga gamiton sa pagbunyag. Kay mao man ni gitudlo sa Ginoo sa mas Kristo nga didto sa Mateo 4:17 nga din si Kristo gibunyagan 3:5 gibunyagan si Kristo gigamit og tubig. Mo na nga naay tubig nga gamiton sa pagbunyag, literal gina nga tubig. Apan nagsimbolismo gihapon sa Espiritu Santo ang tubig nga gibubo diha gigamit ang tubig. Mabasa ba nato tubig diha sa Juan 3:5? Mao bitag gisan gawas kon ang tao mataw pag-usap pinaagi sa tubig o na mabasa to tubig. Akong i-premise akong pangutana sa Juan 4:12 nga ang tubig kung mag-inom ka ane o iliteral nimo buto imong tiyan kung iliteral nimo nga tubig. Ang akong pangutana, kining tubig dire espirituhano ni o literal nga tubig kini Juan 3:5? Kay mo buto man imong tiyan og masubraan nimo itubig yun nimo ning kining tubiga nga sa Juan 3:5 iliteral nimo ni nga tubig na may mabasa nato nga sa Juan 4:10 o 12 nga dili ni literal nga tubig espirituhano ni kay makasul sa langit ang tubig igo ra na makalimpyo sa panit sa tao dili na makahinlo. Mao na ang pangutana nimo na may tubig nga espirituhano matud pa nimo literal unsa man ni Juan 3:5 literal ni o baliko na ko o espirituhanon kay nakapadayag naman ko. Okay, duha na literal nga katong tubig napoy katong spiritual. Kanang gigamit timong Juan bisag wala gamita, ako kamasabdo na ang tugbang na tagna kana sa Ezekiel 39:29 nga sa taliabot nga panahon bubuan ko sa Espiritu Santo ang akong katawan ug mao ni katumanan ang simbahang Katoliko ang balaang Espiritu Santo gibubo pinaagi sa material nga gamiton mao ang tubig. Gawas kon ang tao mataw pag-usab pinaagi sa tubig bubuan sa ngalan samahan anak ug sa Espiritu Santo magkasud siya sa gingarihan sa langit. Ang gaingon ang atong Ginoo. Akong natubag ang pangutana. Okay, one last question kay atong remaining time is 2 minutes. 1 minute imo pangutana, 1 minute po yung tubag. So last one question na lang. Madiretso lang ko sa buhat 16:15 nga iyang gibasa sa katapusan. Kining bautismo sa panimalay. Tanang bang panimalay dunay masusong bata? Bisag pag maglakaw tani ay pingon dito. Ang akong pangutana nimo, uyon ba ka o dili? Ang tanang panimalay, ano hidit ko nimo? Tanang bang panimalay may masusong bata? Tubag tanang panimalay na ay masusong bata. Apa na apoy panimalay nga walay masusong bata. Ano guta praktikal lang guta. Pero klaro man dito, man giingon dito nga walay dagko ang tibuok sakop sa panimalay man. Unya kay dili lang man di sulagma nga ilang gihimo. Sumala sa ilang tradisyon ka makadaghang igayon na munyag sila ang mga apostoles, apil gyud ang tanang sakop sa panimalay. Kay ngano man tao man ang bata, gikinalan sugo man
Mateo 28:19, ang tanang tao bunyagan man. Okay, salamat kay na time na. So palakpakan nato ang ato matig dialogo no. So nahuman na ang 10 minutes nga cross examination. Ug di ta maglangan mo proceed ta sa another 10 minutes sa destructive speech gikan sa atong negative side si Brother Margarito Pinuliad gikan sa True Doctrine iyang gubon ang gipamatud-an sa atong afirmatibo nga ang batang masuso appeal sa kabubuton sa Dios sa bunyag sumala sa gipadayag sa balaang kasulatan. 10 minutos ka paguba ihatag nato kang Mr. Margarito Pinuliad sa iyang pagsugod ng istorya, magsugod sa o hagtik ang atong minutuhan orasan. Akong balikon ang mga bersikulo nga gigamit. Juan 3:5. Juan 3:5. Batawon lang nako. Si Jesus mitubag. Si Jesus mitubag sa pagkatinuod ako nag-ingon nganha kanimo gawas kun ang usa ka tawo ipanganak sa tubig o sa espiritu siya dili makasulod ngadto sa kinaharian sa Dios. Kanang gipanganak sa unod ay 3 may sugod sa otras sa 4 si Nicodemus nagaingon ngadto kaniya unsaon man nga ang usa ka tawo ipanganak sa diha nga siya tigulang na makahimo ba siya pagsulod sa ikaduhang higayon ngadto sa taguangkan sa iyang inahan o ipanganak mao na dakong kalainan. Born again kung nagisgot kag born again why laing tao nga mo abiba ni mo diha ikaw ra usa kay ikaw ra may magbag-o sa imong kinabuhi. Pero ang baptism nga matod niya pareho ra kuno ang meaning bautismo, born again, nagpakatao pag-usab o napanganak pag-usab. Dili pa yaw kahulugan. Bisag pag magbasa mo sa diksyonary. Pero sa iyang konklusyon, parihara ko no. Wala problema. Himbasa na po siya sa Pinadayag 21:27. Nga kini Pinadayag 21:27. Dili man gyud ni mada sa masulpong bata. Kay giing na ako'y mabasa nga dili ka makasulod sa langit bisan gamay nga bakat nga imong nada sa imong kamatayon di ka kasod. Unya gibasa man niya nga di man ni mao layo ora kayo ang iyang gipadayag nga bautismo o sa masusong bata. Way mabasa sa ni Kristo o puto sa mga apostol nga uton ang pagbautismo sa mabawtong bata. Wa po mabasa sa burong sa Dios nga gidili ang bautismo masuktok bata. Bahay na po mabasa sa akong nahimunduman. Tito 3:5. I-off ang time no kay atong pulihan og bag-ong sound system kay medyo may feedback man ang atong sound system. Ba't ganito? Iani lang siguro pag-plaster. Okay man. Tito 3:5. Kining Tito 3:5 mao ra gyapon. Pagtuo na nga naduna na kabuot. Madabago ni sa masusong bata. Bisag pag naakaron masusong bata nga pila ka gatos ba. Di yun na wa yun ay buot. Kay kanang masusong bata. Butoy na bisag kinsan tutoy. Mao nay masabot nato nga wa yun na masusong bata sayang magipangbasa. Baing bersikulo na po nagigamit. Mateo 28:19. Mateo 28:18 sa 20. Dili gapon makarga sa matutong bata. Pagkabanhaw na niya sa Ginoo. Ato lang pulihan siguro kay medyo lobat na ang atong isa ka sound system. Pero okay man og ani ono paghawid no. Murag ni kuam ni sa ako nakik-oy. Kasi
Mateo 28 disitu nga to sa 20. Wa dili ma requirement pasusupata ni Mateo 28 18 kay pala alam sa kabataan noong nga gisugo ang apostoles nga mawali wa po'y tubig kanay kung tubigo ni nato kining Mateo 28 18 20 di matuman ang sulod sa Ginoo kay ang mga apostoles nga namautismo sulod na sa nasod sa Israel kung ato ni iliteraron nga tubig way mabasa nga tubig kining Mateo 28 18 nga to sa 20 pagpanudlo ni sa pulo dili ni bautismo nga tubig kay mabasa nga tubig nidakan po siya sa buhat 16:15 nga ang panimalay kuno ni Lydia na bautismuhan kung kita tao nga aduna tay panghuna-huna mas daghan ang panimalay nga wala bata mas daghan sa panimalay nga walay matusong bata pero atin maniniya di pangutak siya mitubag siya naapot naay panimalay nga ay matusok naapoy panimalay nga wa pero ang pangutana nako yes or no uyon baka nga ang panimalay may masusong bata wa gyud ang tubag niya yes og nora gigamit niya dami basa po siya sa episode 8 di man ni madasa masusong bata ni episode 8 dagko ang tanang bersikulo na iyang napadala daghan way usa nga mulat way usa nga mulat ang tanang bersikulo napadala sa akong igsuot bisan usa way nga kabubot ang pagbautismo pasok bata doon mabasa sa Biblia nga ang gibautismo doon mabasa sa Biblia nga may kabuta pero sa So 1 minute ang oras no? So ato lang yun ibalhin kaya para klaro ang boses ni Brad Margarito no. So isuspended sa ang time then mo proceed sa 1 minute nga wa pa ma-consume ni Brad Margarito. So ato ang ibalhin Brad Ray. Bro. Ako ba rin bro? Hello mic test. Hello mic testing. Hello mic test. Hello mic testing. Hello mic test. Sa kusing kami bro. Hello mic testing. Hello mic test. Hello mic testing. Hello mic test. Okay, so mo proceed ta sa nahibilin nga 1 minute ni Brad Margarito Pinuliad alang sa iyang pagsupak sa tema nga ang mga batang masuso apil sa kabubuton sa Dios kabunyagan. So proceed sa imong 1 minute. Nihisgot po siya sa sala nga panulundon ipasabot sala ni Adan ug ni Iba nganong maapel man ta sa sala na Adan ug ni Iba nga si Adan ug si Iba maoro may gisugo sa Dios nganong sama ra ko na sa natay silingan na kay anak sa bika silingan manong makasugo ba ka sa anak sa imong silingan wa isa lang panulundon sa Biblia naani mabasa sa Ezekiel 28 ba to ako masayop 18:20 nga ang sala sa amahan iya sa amahan ang sala sa anak iya sa anak so pagkasago na to nga musunod man ta sa nga wa tay labot. So daghang salamat Brad Margarito no sa imong 10 minutos nga paguba sa tema sa afirmatibo
So karon dili ka pwedeng molingkod kung dili ka mag-undergo sa cross-examination gikan sa atong affirmative side, Brad Alan Javier. So ang imong 10 minutes magsugod sa imong unang pangutana. Dili lang ka, Brad. Margarito mo manggisupak ang pagbunyag sa masusong bata sumala sa gipasabot sa Biblia o gipadayag. Ako pangutana nimo, asa may mabasa nimo nga dili bunyagan ang masusong bata? Litra por litra. Ang pangutana imbalido kay ang wa ganis Dili ikaw mo mayog invalido. Objection ta una. Ano ba ka nang ayok invalido? Siya mo naay authority kay siya may itong moderator. Kung na kay reklamo, batok niya, pwedeng imong address sa moderator. Objection may si moderator, kaya ang pangutana invalido. So ayaw pag hisgot kay indespito po sa iyang pagpamatuod. So, object ka, bro? object ko Mr. Moderator. Ang pangutana imbalido kay ang uyon ug dili wa si mutubag nga ipangutana niya ang pangutana nga asa kuno mabasa gidili. Wa ko siya ka mababatuod nga gitugot uyon ang bautismo sa masusong bata. Mao na nga ang pangutana invalid. So, according sa negative, ang imong pangutana bad ages invalido. Pero as moderator, akong gitugutan ang maong pangutana kay wala man na mo layo sa inyong topic nga bunyag. So, ang pangutana valid o kinahanglan mutubag ang negative. Ang akong tubag wa siya ka hatag nga uyon o itugot sa mga bersikulo nga iyang gipapangbasa. Nganong pangutana man ni sayawa gidili dili ra para sa adan og iba di ayaw kakaon ingon magyawa dili mo mamatay murag pinagutan-an sa yawa gidili. Ang moderator may rolling na nga tubagon. So, tubaga lang o dili ka mo tubag o dili kay mo proceed ta sa iyang sunod pangutana. Ako dili ko mutubag sa pangutana kay dili gusto. So proceed sa imong next question. Okay na, garikod na. So, asa ang imong gisupakan o mangkukibaw sa imong pagpadayag kay ug man ka nagkataak-taak man ka. So, 10 minutes. para nimo nag-ingon man ko nga ang bunyag para mahiusa ang tao sa kang Kristo. Galacia 3:27. Sakto ba ni nga ang bunyag nga mahiusa kang Kristo? Sakto ni sayop. Ang Galacia 3:27 ang Galacia 3 Ang pangutana kategorikal, sakto ba o dili? Dayon naa siya katungod ipangutana kay iya man ang gigamit. So nice right nga pangutana nimo kay iya ning gigamit sa iyang pagbabarog. So tubag sa yes or no, then mo proceed ka sa qualification sa imong tubag. dili kaya masusong bata sa bersikulo nga Galacia 3:27 dili masakay ang masusong bata kay duna na ni kabuot nga mo ang makaila sa Ginoong Dios ang masusong bata sa kikaingon lagi ko na why pagtuo why buot kay matod pa nato mututoy bisa asang tutoy basta kay tutoy. Tubag ang yang tubag akong usbon ako tinawag moderator nga pangutan ako. Wa ko mangutana og naabay masusugwa. Ang akong pangutana moderator og nimo Margarito, sakto ba nga ang bunyag makapahiusa kang Kristo? Sakto ba ni o sayop? Wa ko miyog masuso mo kung masuso. Sakto ba nga ang pagbunyag mao ang pagkahiusa kang Kristo? Sakto ba ni o sayop? Doon naman tayo rekwisito. Ang rekwisito na to kay atima masusong bata man. Dahil bunyag ra usama, bunyag sa dako, sa tiguang, bunyag sa paras nato kada kuna, senior mga byuda ba? Masusong bata man. Butang unsa na rekwisito nga bunyagan sa Galacia 3:27. Tubaga sa kay akong topic lagi ang bunyag gigamit man ako ang pagbunyag mao pagkahiusa. Giganigan man ko ng Mateo 28 panglakaw kamo sa tibuok kalibutan bunyagi ang tanang tao. So tao gid ang bata. Ayaw kog supakana kay tao man ang bata. Galacia 3:27 ang bunyag mao man ang makapahiusa. Karon pangutanan nimo sakto ba nga ang bunyag makapahiusa? Mabitaw hinungdan natural masuso. Masuso man ning madagko ang akong tema dili sayop dagko, dili sayop ang masuso.
Ang ako pangutanan ni karon, tubaga, sakto ba nga bunyagan na mo ang masusong bata kay makapahiusa kang Kristo? Sakto ni o sayop? Dili, sakto. Ngano? Ngano, rason. Sa gikaingon ko na, ang masusong bata, wala pa'y panghuna-huna, wala pa'y pagtuo, kay ang bautismo sa tubig nga mabasa nato sa Biblia, dako na, makamao na mudawat sa atong Ginoo. Dili ni mahimo sa masusong bata. Usa mingon ko nga dili. Okay, sunod pangutana. Kay ang bata sa pinadayag 21-27, dili man makasud sa kingriyan sa langit. Ang bata duna may salang panulundon. Mao'y rason bunyagan na mo ang bata. Dili salang buhat nun. Wa man ta magisgot ang bata na ipagtuo. Mawa o pagtuo na lahi man ang tapika. Karon mo hinungdan bunyagan na mo. Karon ang pangutana ko ni kanimo, sakto ba ko nga akong gigamit nga ang Salmo 51:5 nga diin si Salmista David sa tiyan pa lang doon na sala? Mao hinungdan nga ang bata bunyagan, sakto ba ang Salmo 51:5 nga bisan diha pa sa taguangkan na anay sala si Salmista David? Tubag. Ang Salmo, wa gyud mabasa na tubig. Busa, mingon ko nga dili pwede kay way tubig na mabasa ta sa Salmo. Salmo, gigamit ko niya ang pinadayag nga di kuno kasod ang bata. Naay bersikulo nga ang mga bata makasod na balihon pagtubag. Unsay mo objection? Wa ko mangutana na tubig si Salmo. Unsa mo? Moderator, aw kanang Margarito tubaga nga ako mangutana. Nimo pa ang bata wa kunoy sala. Ni si Salmista David sa Salmo 51:5 do naman say sala. Mao ni rason kay sa pinadayag 21-27 di man makasud sa langit dunay kay gamay buling mansasa. Ang sala sa bata dili salang buhat nun, kung naminaw ka. Salang panulundon pagbangutan 5-7. Nakasala ang una namong ginikanan. Kami mao'y nakapanunod. So klaro man na kay Margarito. Mao'y rason o hinundan bunyagan na mo aron buuan sa grasya. Aron makasod siya sa kingriyan sa langit. Karon pagutan ako, sakto ba nga ang bata, ang Salmo 51:5 na ay salang panulundon pagbangutan 5-7? Si Salmista David na ay sala, sakto ba ko? Dili, kay way mabasa sala nga panulundon. Ang sala nga panulundon, way mabasa sa Biblia. Kung mubasa tag Biblia, bisag pagikan sa Old ngadto sa New, way mabasa. Itubag na kanako nga ang sala sa amahan, way labot ang anak. Nang anong naamay panulundon, Ezekiel 18:20 ba to? O Ezekiel 18:21, 28 ba to? Wa na ko kalimot lang ko sa bersikulo. Kung nagtubag na ho nimo, 1 minute. One last question. Unsa man ay topic na to? Sumala sa mabasa o sumala sa gipadayag o gipasabot? Kano magsige magkabasa? Karon pagutanan ako nimo. Asa man dapita kasita sa Biblia, litra por litra kay mo gusto man ka litra por litra nga ang bata walay apil sa bunyag. Asa mabasa litra por litra? Naawa. Okay, basa ha. wa man ta magtima litra po litra, nay mabasa lagi dako na. Sa buhat 8:37. Subo lang kaayo nga sa mayong balita, itangtang ni o giwagtang. Pero ato mo basa ang Biblia, mabasa pa ni ninyo nga pagbautismo sa yunuko sa tubig, dako na. Makamao na mo tubag, mudawat nga. Ako na, oo. So daghang salamat to sa binayluay sa magkatarungan. So nahuman na ang cross-examination. Mo-proceed ta sa atong summary period nga tag 3 minutes. Atong unang speaker alang sa summary ang atong negative side, Mr. Margarito Pinolait gikan sa True Doctrine. Ang imong 3 minutes magsugod sa imong pag-start sa pagsulti. Timekeeper. Mayong hapon sa tanan. Ang akong kaatbang tanang bersikulo nga iyang gigamit, dili musibo, dili muhaom, nga bautismo sa tubig sa masusong bata. Way usa nga bersikulo milaban sa iyang gipapadayag. Kay wa di usa pulos ang gipadayag niya nga bautismo dako na. Kay sa Juan 3:5 nga unang bersikulo nga gigamit niya, wa siya ka palugdang kay kanang gipanganak bunagin man na sa in English. Ang bautismo dili man na synonym ang born again ug ang baptism mao na palpak na siya daan. Kay ang bautismo may tao nga mo
himo. Dunay tawo nga mohimo sama sa bautismo ni Felipe ngadto sa eunuko. Dunay tawo nga mobuhat. Pero ang pagka-born again, iya na niya nga tao dili ni born again sa mga sikta ha. Kaya ang born again sa mga sikta makasa pa man. Pero ang born again sa Biblia, tinuod nga born again, dili na ni maagaw ni Yawa og Satanas. Kay gihawiran na ni siya sa amahan ug sa anak. Ang tinuod nga born again diha sa Biblia. Pero kini nagang mao na padayag nga ang born again nga tinuod dili na ni maagaw sa tao kay gikuptan sa amahan ug sa anak. 1 minute. Manomingon ko nga ang akong kaatbang balikong yun ako nga bisan usa ka verse nga iyang napadayag wa gyud mulaban nga bautismo sa masusong bata. Ang pangutana niya gidili ba? Pero wa mutubag. Gidili ba og uyon? Ang opposite sa gidili, uyon ba? Wa siya mutubag yon. Kay mahadlok man siya nga pangayuan og verse nga asa mabasa bautismo sa masusong bata uyon sa bautismo sa kabubuton sa Dios. Milihay kay mga bright God, di simpre lihay God. O sige, umana. Sudah salamat atong palakpakan si Brad Margarito Pinolait gikan sa True Doctrine. Sayang pagsupak-supak sa proposisyon kapamatud-an nga ang mga batang masuso apil sa kabubuton sa Dios diha sa bunyag sumala sa gipadayag sa balaang kasulatan. So ang atong afirmatibo ang unang mohatag sa iyang 3 minutos nga summary. So atong i-welcome Brother E.G. Haber sa imong 3 minutos nga summary period sa topic nga pamatud-an nga ang mga batang masuso kabubuton sa Dios nga apil sa bunyag sumala sa gipadayag sa balang kasulatan. Timekeeper, 3 minutes. Salamat tinawag nga moderator ug mayong hapon usbon ako ang akong pinanggang kaatbang nga si Margarito Pinoliod nga wa gyud intaw nakabungkag sa ako ang pagpamatuod sa topic nga ang bata apil or kabubuton sa Dios sumala sa gipasabot sa Biblia. Gani sa laktod pa ka istorya na zero si Margarito. Pakyas no? Nga ang iyahang gidala nga mga kamaturan katuo kog lig-on kayo nga bako bulldozer pero usara day kakutsara nga nagakubkob sa dagko kayong bundok sa kamaturan. So wa gid say gigamit nga argumento nga akong makitaan nga bugat nga argumento nga dili angayan bunyagan ng bata. Sa akong pagpangutana niya ang bunyag makapahiusa ba kang Kristo? Dili. Uy, naunsa na yung Galacia 3:20. Naklaro sa Galacia 3:20 ang bunyag makapahiusa ang Kristo? Ang bata ba tao ba naglisod siya tubag, no? Amo na nga wa siya makapakita na kamaturan nga ang bata dili apil. Ingon kuno siya ang bata kuno way buot. Ay panaging na imong bata sa among bata. Hinaasa Mateo 21:16. Wa man gud sila kasabot og unsay ba nang pagtuos bata gitawag na og inborn faith. Tana sa Mateo 21:16 nga ang bata gibansay sa paghalad sa Dios sa pagdaig. Hingpit pa ang pagdaig sa masusong bata ayon na itaging-taging. Ang dagko na ay gitawag og kanang acquired faith. Dagko ba buhat 22:28 pag hinulsol ka mo na para sa dagko. Wa man kun ninyo gi-differentiate ang pagtuo sa dagko pagtuo sa bata. Pero klaro og dataw ang bata manasayot ta na ay salang panulundon. Mao nay rason bunyagan ang masusong bata. 1 minute. Mao nay rason para mayusa. Mabitaw naa sa Tito 3:5 ang pagbunyag dili kini paghugas sa inyong mga buling, kundi dili pagpapa sa inyong sala aron kamo mahiusag maluwas pinaagi kang Kristo. Mao nay kabubuton sa Dios. Uy, agilaki dili man ipaduol. Uy, wa sayo prong ang ilang mga laik tinuan, no? So kung atong tandi-tandion sa kamaturan ang ilaha dili ipaduol ang bata sa Dios, so ang amuang bata ipaduol gyud sa Dios. Mao kita mga Katoliko, dili ta moawat ang ilang klase-klase nga puros ra binuang nagsunod-sunod sila ng halad-halad, no? Sayop sila. So, daghang salamat ug mayong hapon akong napamatud-an ang topic nga bunyagan gyud ang masusong bata. Daghang salamat. So atong hatagan sa masipang pakpak ag atong afirmatibo. Brother Alan Javier. So humana. So humana no ang nagunang hugna sa atong dialogo sa pagtuo. Mo proceed na kita sa atong main event.
Kaganinang buntag ang atong main event sa boxing, Alvarez Canelo versus Crawford. Karon usab ang atong main event sa atong dialogo sa pagtuo. Nagsukat dinhi sa Plaza Rizal, Tagbilaran City, Bohol. Mayong hapon, once again, welcome sa dialogo sa pagtuo. Diyan ang atong main event karon, ato espesyal nga bisita, magpamatuod sa tema, pamatud-an ng gagmay nga ang mga tao nga dunay gagmay mga sala moagi sa purgatorio sumala sa Biblia. So ang atong afirmatibo gikan sa Sugbo, si Brother Efren Yap de la Piña, diin bungkagon kini sa atong kauban dinhi sa dialogo sa pagtuo, taga Bohol, taga Mangga Bohol, si Brother Ismael Bahinting, iyang bungkagon ang proposisyon nga pamatud-an ni Brad Efren de la Piña. So doon na kita'y 15 minutos nga pagpabarog, sundan og 10 minutos nga pangutana, 15 minutos nga pagbungkag, 10 minutos nga cross-examination, og dunay tag 5 minutos nga summary period diin ang unang mupahayag ang atong negatibo, ang last speaker, ang atong affirmative side, Brad Edwin Efren Yap de la Piña. So ang atong rules, usa ka minutong pangutana, usa ka minutong tubag. Dili pwedeng mosapaw, walay komentaryo, kung doon na yung mga reklamo, idritso sa moderator para hapsay ang dagan sa dialogo sa atong pagtuo. So, ready na ba maminaw ang tanan? Ready na? So atong palakpakan ang atong affirmative speaker gikan sa Cebu, Brother Efren Yap de la Piña, mopadayag sa tema, pamatud-an nga mga tao nga adunay gagmay mga sala moagi sa purgatorio sumala sa Biblia. Ang imong 15 minutos, Brad Efren, magsugod sa imong pagsugod sa imong unang mga pulong. Timekeeper, ready? 10 minutes. Atong ihatag ang microphone sa 15 minutos na pagpamatuod. 10 minutes. Salamat kayo, Brad Paul Alima, usa sa mga converted pastor from Jehovah's Witness to Roman Catholic. Maglalantugi. Kaniya, usa ka active nga preacher sa RCC Roman Catholic Church. Inji Bohol, si Brad Ridaro, niya Joseph Silos o atong pinanggang at pang Brad Pastor Ismael Bahinting Dibatidor sa Bohol. Suma satima nga mga kasabutan, ibasa na ini Paul Alima dahil sa Tagbilaran City, Bohol, September 14 year 2025. Na pamatudan ko nga ang tao nga gagmay sa bagi o purgatorio. Usa ka na ka pagtulunan sa simbahang Katoliko Romano, ang purgatorio matod pa sa Latina Vulgata ang explanation sa 2 Macabeo 12:45. Kung imong tanaw ng Sikan Maccabees chapter 12 verse 45, ang pagtulunan sa simbahang Katoliko mawang purgatorio. Yaon sa mga purgatorio, ang purgatorio sa kahimtang lugar ng tao mamatay, ang meaning sa kamatayon suma sa tubig 4:3, panagbulag, lawas o kalag. Ilubong ang lawas, kalag o gawas. Unya hukman siya sumala sa nabuhat niya may bagdautan. 2 Corinto 5:8. Niya dagok sa asay butang adto sa gitawag sa simbahan o sa Biblia sa Pinideg 20 Musculges, impierno, kastigong way katapusan, gitawag na og eternal separation from God. Utos sabot mga kaigsunan, kining hantos-hangtod ba? Mura na kining impierno, mura na og murag pranglitan si Brother Ridaro ba, ibutang ko sa kakwarto. O niya, kumplito, aircon, pagkaon, tanan yun. Pero wasa kay gawas-gawas. So matawag sa nag-impierno, kastigo man na. Ako lang gidescribe, kaya pareham tawag tagato. O niya, niya, unsa man na dia, ang mga dagok sa nasa Pinideg 21:8, ang nakasa, itambog sa linaw, magkagot ilang ipon, hangtod-hangtod. Mateo 13, versikulo 42, kamas, kwenta. O niya, kanang sala nga dagko, niya, why sa, atolan ng giiskutan ako, mga kiksunan, ang langit, impierno, to elucidate pa, para masabdan,
unsay purgatorio. Kaya di mo na masabtan kung di na to isgutan duha. So ang langit gitawag sa 35 G sa duway rin sa Bible, duway Isaias, everlasting joy. Kalipay way katapusan. Wa sa takasuwayan na. Matod pa ni Santa Teresa of Avila, may bawaan na mo mamatay na ka. Pauna lang mo uban. So muna siya ang punto sa kahimtang o lugar langit o gobyerno. Nya kanin gagmay sa dili matok langit kay iyon ang Revelation 21 verse 27, nothing unclean will enter the presence of God in heaven. Sabi niya pa, way bulingon makasud sa giras langit. Kay nakaigamay sa di makakasud sa langit. Dagog sa agamay sa di sa matok impierno. Kay dagog magsang impierno. So unsa maning asa maning punta ang kalag, human way of talking ang kalag. Muna si San Pablo mingon sa 1 Corinto 3:15 dire sa gamayng Biblia 1 Corinto 3:15 ningon muagig siya kalayo apan maluwas pa. Ingon dire sa 3:15 mga kaigsunan. Ingon dire sa 1 Corinto 3:15. If anyone destroy 1 Corinto 3:15. Wala kining ningon dire nga this teaching of this verse 1 Corinthians 3:15 implies the teaching Christian tradition on purgatory, venial offenses. So, venial offenses sa uno explanation sa 1 Corinto 3:15. Unya, muna ang gagmay sa mga kalayo apan maluwas pa. Sa ito pa, kung sa maning kalayuhang ipasabot. Ang kalayo, muning kastigo sa nakasa o gamay kastigoon siya sa purgatorio, pero temporal punishment. Linisan siya dito. Sakmiton gikan sa kalayo. Judas 1:23, sakmiton gikan sa kalayo. Kanya ang nasa impierno di man na masakmit ah. Dili man na masakmit as giran sang giluwas man. Di modo muning itawag sa Katoliko og purgatorio. Kina sila purgatorio man na. Unya kung English diri sa Douay Rheims Bible kung masahon ang purgatorio samtang na may hayag ba ang diri sa kuan ba kining sa there is a purgatory. So klaro kay mga kigson, klaro na ba? Oh. Klaro na kay mura ko matao kuan. Gila. There is a purgatory. So usa ang purgatory usa ka gugma sa Dios na katong nakalapas og gamay, silutan og gamay. Kato nakalapas og dako, silutan og dako. Asa mabasa na? Si Kristo mingon sa Lucas 12:47. Unya sa Persian 5:16-17, adunay sa Revised Standard Version Bible, English, mga kigsunan, nagi dire sa Protestant Bible. Mortal sin. Sa ito pa, gitawag og kining Persian 5:17-16 nga adunay 3 minutes. 3 minutes lang. Remaining time. Kaliya ra no? There is sin that is mortal. Oh. Sa ito pa, kaya sunod, do not say that you should pray product. So adunay sala nga dili mortal. Sa ito pa, nay mortal nay salang dagko. Yang kanang salang dagko, dili mo sa langit, dili mo sa purgatorio, impierno. Agag may sa nga nangamatay, arigos purgatorio. Mo man ni panudlo. Asa mabasa na? Sa ito nang gisitar mga kigsunan kay ang purgatorio usa ka kining usa kay practice sa simbahan, the teaching of kining purgatory is a practice of pray for the dead. Oh, pray for the dead. Nya nanay gitawag og biblical na, grounded gina sa divine revelation, Holy Scriptures, 2 Maccabees 12:45. Pray for the dead. Nya ang langit di mamampuan nimo, ang impierno di mamampuan. Klaro na nga ang mga kalag na sa purgatorio, ampuan pamisahan aron madalik hawas ito. Panalitan na si Brad Ismail Benting 100 years katuig. Imo nang pamisahan para madalik hawas padung sa langit. Kay all souls in purgatory will go to heaven. Di na madug impierno. So hapit naman galagalag sa kay September 14, 2025.
September, October, November, akarang, sabrat, November, 1 anto. Sa ito pa, munang mamalandong ta nga, worldwide na tibok kalibutan, safe ni sibo, gi-mention ni Pula Lima, tara, God ka na tayo, mga kaigsonan. Kanya, 1 oras? So muna akong presentasyon, suma sa rules of debate, ang akong gitabi, suma sa art and competition debate, page 215, ana siya mangutana sa kay the center of this discussion regarding the purgatory nga linisanan o ugasanan sa makalag nga gagmay sa apan maluwas pa. Kaya di mo tumulo sa nagulat. Salamat o maing hapon sa Plaza Rizal, Tagbilaran City, Brad Pula Lima. Okay, dan salamat Brad Efren Yap de la Piña sa imong 15 minutos nga pagpabuhagay sa imong presentasyon aron pamatud-an nimo ang tema nga ang mga taong adunay gagmayng mga sala moagi sa purgatorio sumala sa Biblia. So karon dili ka pwedeng molingkod o dili ka dapo-dapuhan ni Brad Ismail Bahinting sa iyang naglagubo o nagpagabaga nga mga pangutana sud sa 10 minutos. So Brad Efren, andam ka na sa pagtubag. Brad Ismail, andam na. So ang 10 minutos timekeeper magsugod sa pagsugod ni Brad Ismail Bahinting sa pagpabuhagay sa iyang unang pangutana. Salamat, Brad Paul. Unang pangutana, Brad Efren. Yes, sir. Say. Sakto ba ko sa akong pagtungo o pagsabot nga ang purgatorio dapit nga adtuan sa namatay na nga tao nga ninyo paggamay og sala unya sa maong dapit kalayohon. Kalayo siya. Sakto ba ko sa akong pagdungog ug pagsabot or nasayop ko? Sakto imong pagdungog nga moagi sila kalayo apan maluwas pa. Nana sa 1 Corinto 3:15 gisuat ni Apostol San Pablo. Karon kay migamit man ka og mga teksto. Unang teksto nga imong gigamit kay dapit man di ay na lugar man di ay ng purgatorio. Migamit man ka og Judas versikulo 23. Unya patay naman tong muadto sa purgatorio. Gigamit nimo ang Judas versikulo 23. Akong basahon sa sugod sa 22. O patuuhan ninyo ang uban nga nagduha-duha. Buhi ang gisultian. Luwasan ninyo ang uban pinagay sa pagsakmit kanila gikan sa kalayo. Ang uban kaluy pinagay sa dinyugan sa kahadlok nga pagadumtan niyo bisan sa ang bisting nga nabulingan sa unod. Pangutana. Imo maning gigamit kapag support sa purgatorio. Patay manang niadtog purgatorio kalag. Kini bang bersikulo nga imong gigamit nga Judas versikulo 23 patay niyo buhi? Ang kalag wa man ay kamatayon. Yung manang ang Judas 1:23 sakmita gikan sa kalayo kay nasakmit man na pinagi sa pagampo masakmit na siya ang kalag na sa purgatorio. Pung impierno di man na sakmit mo na. So why kamatayon ang kalag Brad Ismail Bahinting? Okay. Base sa teksto inigbasa nato buhi ang gipasabot. Kay buhi man siya asa man siya dadapita sa purgatorio buhi man siya asa man dapita ang purgatorio nga iyang gipunduhan aron sakmiton nimo. Pareha kita wa takadto buhi pa man ta diri. Ang gitudlo sa simbahan malugar ka kahimtang na ang temporal punishment matawag ng purgatorio. Temporal is place or state ba. So lugar di man na matultulan misteryo na siya. Basta mo na gitudlo sa RCC nga sa Biblia nga temporal punishment ang kaning purgatorio. Maluwas pa, masakpit pa pinagi sa pagpamisa pagampo na to. Mr. Moderator, objection na. Ang akong pangutana dili referadog patay kay gigamit man yang Judas versikulo 23. Ako kaning gipundar sa versikulo 22 nagingon og patuhuan ninyo ang uban nga nagduha-duha. Referadog buhi. Imo mang gigamit para sa patay, Mr. Moderator. So, pala question. Okay. So ang objection ni Mr. Bahinting iya tong palugdang tong iyang pangutana nga buhi ba na og patay tong bersikulo nga imong gibasa. So gusto nilang ipaklaro ang imong tubag buhi ba to patay. So dahil pagkahuman niyang tubag bro, mo-proceed ka sa imong next question. O kanang pulong sa Dios nga ibasa Hebreo 4:12 ang pulong sa Dios hait pa sis parang duay swab ka explanation. Matawag sa nagbuhi pero kanang 22, 23 sakmita gikan sa kalayo kanang kalayo mo nang itawag og purgatorio nga masakmit pa di siya kay impierno kayo
di man masakmit ang sangtod man gitawag na og eternal separation from God, eternal punishment naman na. So masakmit pa, maluwas pa na siya. Kunang 1 Corintios 3:15, muagi kalayo apan maluwas pa. Okay, ang akong pangutana maoy sundi. Ang pangutana nako ginamit ang maong teksto pasabot mga ni sa 22 nga silang mga nagduha-duha. So referado sa dili ni niagig kamatay. So wala nimo adtog purgatorio. Karon ako kang gipangutana kay wala man nimo adtog purgatorio kay buhi man eh. Asa man dapit ang ilang purgatorio nga ilang gianhaan karon nga imong sakmiton kay buhi man ni sila asa man dapita. Kanang buhi bitaw na kanang kalag di mo na mamamatay. Kuha na siya, buhi ng kalag. Kay ang meaning sa death is the end of the earthly life. Sa panagbulag sa kalag ug lawas. Nya kana siya, duha lagi ka meaning. Pwede buhi o yunang ko na imo ha, pero naa say kamatayon nga separation nga naa sa purgatorio nga masakmit pa siya. Mr. Moderator, wala to baga kung objection, Mr. Moderator. Ang iyahang gisaysay, Mr. Moderator, kalag, pwede buhi. I'm not asking sa kalag na miadtog purgatorio. Buhi ang teksto. Nga imong gigamit para pang purgatorio. Kaya nga gipugos na kagpangutana. Kay buhi man ni dili ni agkalag nga niadtog purgatorio. Ako to bagag kalag kay dili ni kalag nga niadtog purgatorio buhi ni. Kay buhi man ni sila. Kung follow up question, So ako nasabtan no ang buti pasabot ni Brad Ismail Bahinting buhi, buti pasabot, wala pa mabuwag ang kalag sa lawas. So ang iyang tubag, kalag nga nibuwag na dikan sa lawas. So ang punto ni Mr. Bahinting sa base sa bersikulo, unsa man daw na nga tao kanang buhi nga naghiusa pa ang lawas o kalag, mao ba nang buti mo ipasabot ay palota Mr. Bahinting kay ato ipatubag ang Brad Efren? ako nang ipasabot nga buhi. So sa inyong side, kalag og lawas. Wala man yung mamatay kay nagduha-duha magani. Kauban man yung mga grupuha sa mga tao. Ang ako pangutana nga wala nimo tabaga mauni. Kay buhi man eh. Asa man dapit makita nimo sa buhi nga imong sakmiton gikan sa kalayo nga purgatorio. Asa man diha? Sa buhi. Kining buhi lagi ang gikanan na namatay suma sa Ecclesiastes 2:17. Ini kamatay sa tao mo si parit ang kalag. Nya tuas purgatorio masakpit siya sa kalag sa purgatorio pinagi sa atong pag-ampo o pamisa. Sakmita gikan sa kalayo. Di naman masakpit ang impierno. Sumunod ito bagong Mr. Moderator. Mr. Moderator, ang akong pangutana asang dapita kanang tawhana nga buhi. Ay ko gamitag patay kay buhi lagi ni. O naay mga kauban na nakasala man gamay. O sakmita sa purgatorio. Asa maron ang purgatorio niya? Kay kalayo man to. Nalibuhi pa na. Ang purgatorio sa Katoliko, patay na. Ibo ang kalag. Nya hingamit kag bersikulo, ito baga, asa man karon diha ang purgatorio, nga pangpatay naman na asa maron diha ang purgatorio anang teksto ha. Ang punto atong so I need to qualify my answer. Na may buhi pa pero nakasa sa gamay nanay ang purgatorio. Nya nakasa ko munang nanay ang impierno kay suma sa panudlo sa simbahan ang impierno purgatorio langit usa ka state kahimtang na. So muna di ka kinahanglan mo adto dati sa place naman lugar man na. So ang dogmatic teaching sa simbahan kahimtang naa niya ang purgatorio. Kung makasa siya og gamay, kung makasa siya kadako naa niya ang impierno. Muna state muna dogmatic teaching na siya. Muna ito Brad. So one last question. Dali ara ba? Okay. Ang akong pangutana karon kay ang definition sa inyong purgatorio ini magkahimatay na. Asa man sa opisyal sa doktrina sa Katoliko nga ang purgatorio bisag buhi pa na anay purgatorio. Asa man nga linya sa inyong libro nga buhi pa na anay purgatorio niya. Bidabi ka atong klarohon ning mohang istorya kay na may purgatorio buhi. Asa sa dili ko ako mangutan ng bersikulo sa Biblia, Mr. Moderator. Asa sa inyong official doctrine sa Catholic Church nga ang purgatorio kung buhi pa makasala na anay purgatorio niya. Ang Catechism of the Catholic Church number 1033, ang impierno na gani nagiskutan, ang impierno state mo gi kuan sa simbahan, wa mo gamit og lugar. Ay mo pagkutan lugar man di na mag-abot atong punto kay state man ang impierno state, ang purgatorio state sa ang langit. So kahimtang ba? Ya, kung kahimtang, kumungutan na ka asa, lugar na di ta mag-coincide mag-abot. So ang gigamit sa simbahan, dogmatic teaching nga ang purgatorio usa ka kahimtang 1031. The church name purgatory. Usa ka state kahimtang na. So munay akong tubag Mr. Moderator Paul Alima base sa dogmatic teaching.
Okay, so time na no. So atong palakpakan no ang ilang pagbinayloay sa ilang mapangutana.